Ya antak ka. Sirbato na eh. Oh, na. Sprite daw yo. Ah, sige bra. Tirada sa tagko kay hulat-hulat sa ta. Dugay pa to sila kay hinay sila. Niya na si Pastor Boboy ug si Manang Ningning. Suple di. Ay, ano pa may sukli eh. Nami dire nagpaabot sa Kasya mo na mong eskwelahan gid sa una. Pero nag-una na mo nga batch sila ni Juan, si Ike. Si Ike dire. Ay kasiris. Wala sila ang naguna na mga batch dire sa high school sa Simbalan. Dili pa inani ang eskwelahan mo sa una nga karon ko naman dos andanas naman eh. 2023. Kaya na dos na andanas. O di. O lagi 2023. O 2000. Hindi mo. Kung sa mga batch di. Kuan mi 2006. 2006 2007 may mga batch. Kali 2000 kami 2003 to. O 23. 2000 una man mo. No 23. Paabot sa amin dire. Dire mi naghulat na dire si Pastor Boboy sa Bible Believers Fellowship. 23 mi ato. Paabot sa amin dire. Masaya mo Pastor? Ayun nga. Kindira ko. Si Kuan Manang Ningning. Grabe, soft drinks. Kailan mo talaga? Soft drinks Pastor. Soft drinks, pastor.
basit nga usa ka paghupay sa atong mga kasubo. Apan sa dili pa, kanta tag isa ka kanta. Sakit kayo ng lumon nga dinatong kita na si Yuyo last ni karon. Ano katong ganda ka? Umbara. Moro na sa kapala no. Dubusan gid ning ano. Dubusan kay Asa na nila oh? Ay, magtindag ano? Hakido ako vlogger. Bukod. Mahakawi Coco Martin. Ay, ko ba pa sila di man ba? Bukod pa.